Hi Teacher Eileen, hi classmates, ako di ay si Kazaya Linakwa. Maogi ni ang komunidad nga akong gilangkuban. Ang atong maanyag na paraiso, ang syudad sa Digos, probinsya sa Davao del Sur. Una sa tanan ang balay ni Papa Jesus nga ang simbahan. Kinahanglan nga musimba sa matag-adlawng Domingo, kauban ng tibuok pamilya para magpasalamat sa tanan nga dawat nga blessing. Ikaduha ang atong friendly school. Dapat malipayon kanunay ang pagtungha sa atong eskwelahan para madali masabtan ng atong lesson. Importante kaayo ang edukasyon para sa maayong kaugmaon ug makaptabang sa komunidad pag-abot sa panahon. Katulo, atong balay tambalanan o hospital. Atong pasalamatan ang atong mga frontliners. Sama sa mga doktor o nurses na sila nag-aatiman sa mga pasyente nga naay sakit. Ang katapusan, mao ang playground. Isip usa ka bata, natural sa ato ug magahin og oras. Tungod makatabang kini para sa healthy nga lawas ug panghunahuna. O kini ang akong komunidad. Thank you. Bye-bye. Pagkain masarap ay tiyak yun ang bubungad. Mainit ang ngiti ay matanggap. Iko'y nagkaisa, man Muslim, Kristyano.